Pero salamat sa Ginoo igsoon, ang atong pamatunan karon nga bisan igsoon buhi pa ko, aduna na ko'y kaluwasan hangtod na ikamatay nako. Amo mo na ikima diri igsoon nga maluwas inig mamatay. So aduna ko'y pagkabasahon igsoon, kaya ang tinuod na igsoon sa atong makinabuhi karon, unsa may purpose nga mga arita tungod kay nangita tas kamaturan. Ang Juan 8:32 igsoon, makahibalo mo sa kamaturan, ang kamaturan maghatag inyong kagawasan. So pinakanindot igsoon, nga wala taning adremetic away, lamang igsoon, nangita tas kamaturan. Kung wala yung kamaturan igsoon, gisgutan about sa Bible, ang about lang sa puno sa Ginoo. Kaya balon mo ta ang Bible igsoon, wala higit na sa nitong ha, about lang igsoon sa mga sinulat. John 14:6 igsoon, previous gisulti ni Sir ni Asa, wala ing dalan kamaturan. Niala si Jesus igsoon sa Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. So meaning igsoon, wala lang kamaturan mo si Jesus. Sa Victor, ako lang si Pastor at si Jiel sa na magamit ito tayo mga termino na masaptan ng katana na sa ako at ang tulungan ng magamit. Aron masaptan ko sa tayo. Misal mo po yung maong friendly discussion. Sige. Katong speaker, may object siya kabahin sa ito ang afirmatibo nga dili lang magamit o gusto sama sa English lot. Kung pwede mo lang dili sa'yo. Mag-post pa ang time group, ito. Upos. Okay, sige, salamat. Sige. Okay, so igsoon, apan bisay anan mo rin. So, largo na po. Straight igsoon. Jesus mingon siya ang dalan ang kamatuoran. So, wala ang kamatuoran igsoon mo si Jesus. Diba? Kung ngayon ang pulong sa Ginoo igsoon, na diha sa Mateo 1:21, manganak siya og batang lalaki ug ganli sa Jesus. Unsa may purpose? Tumong. Tumong. Unsa may tumong igsoon? Kay luwason niya ang iyang katawan gikan sa ilang kasalanan. So meaning igsoon, si Ginoong Kristo Jesus, ang iyang purpose igsoon mao pagluwas. So meaning igsoon nahitabo na. O largo nga pagkasulti igsoon, diya sa Episo 2:8, ni ana sa igsoon, kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo. Tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kun dili grasya sa Dios. Kung ang lubi igsoon kay inyong nabusa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga pagpanikamo. So meaning igsoon, naluwas na ta. Pinaagi igsoon sa pagtuo. Next igsoon, ang Tito nagatukan igsoon, Tito 2:11. Nagayon na puno sa Ginoo igsoon, kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang tao. So asa gipadayag igsoon sa tanang tao. Unsa gisgutan sa Episo 2 igsoon, naluwas kita pinaagi sa grasya. Kinsa man ni grasya igsoon? Grasya nga gisgutan Tito 2:12. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhi nga daotan. Okay? Ako balik ko igsoon, ang maong grasya nga gisgutan diha, nga naluwas ta pinagi sa grasya, mao si Ginoong Kristo Jesus igsoon, ug kanang nga maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhi daotan ug sa kalibutanon nga kailigon. Next, klaro man igsoon kay Bisaya man, nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinuglanon sa kagalingon, matarong ug Diosnon. Ako balik ko igsoon, kinsa nagtudlo? Si Kristo Jesus. Kinsa man si Kristo Jesus? Mao ang grasya sa kaluwasan. Next igsoon, nagiyon ang pulo sa Ginoo Juan 1:12, apan kadtong midawat o misalig kaniya, gitagaan niya sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Kinsa tagaan sa katungod igsoon nga mahimong anak? Katong motuo o mosalig kaniya. Gitagaan niya sa katungod nga mahimong anak. Sunod igsoon, nganong pagkahimo na natong anak igsoon, aduna natay tinud-anay nga kasiguruhan. Juan 12:47 igsoon, ang mamatay sa akong mensahe o dili magatuman ini, dili ko hukman. Miani ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kundi aron pagluwas niini. So klaro kay igsoon, nga ang pag-ani ni Ginoong Kristo sa igsoon dili kaslutan. Ning ani sa igsoon aron sa pagluwas. So kay balon mo kay igsoon nga humana siya ni ani. Meaning igsoon na trabaho sa kaluwasan, iyahan ang gihimo ng daan. Kaya nga naman igsoon, ang tinuganay, kung dili ka magabaton sa grasya sa kaluwasan igsoon, ang kaluwasan mo nagtudlo na to sa pagbiya sa kinabuhing daotan, mauna nga kung dili ka kabaton sa kaluwasan igsoon, ang atong kinabuhi magpabiling moras gihapon. Atong itandi ka jud igsoon, kumusta man tong mga tao nga ni angkon nga wala pa sila naluwas? Kumusta man ilang mga kinabuhi? Tanawa tong mga tao igsoon nga nakadawat na sa kaluwasan samtang buhi pa, adunay kausaban ang ilang kinabuhi. Kaya nga naman, adunay grasya nga nagtudlo sa pagbiya sa kinabuhi daotan. Pananglitan ikaw igsoon, mga itong maglayong lugar, wala nagtudlo nimo. Masalaan mo ka. Sa atong kinabuhi igsoon, karong mga panahon na, ang tinud igsoon, daghan na kay balong may Ginoo, pero jutay ra nakaila kung kinsa Ginoo.
Akong balik ko igsoon. Kung mangutana ta karon, pangutana ka, kay wala ko na Ginoo bro. Yes, buhong kay ta. Ang pangutana kinsa man ang Ginoo sa imong kinabuhi. Okay, hinay-hinay akong jotay kontinyo. Kaya dili na ba pwede mo taas. Ingani na ko isa igsoon, taas-taas ni kontinyo. Akong balik ko igsoon nga daghang nakahibalo man ay Ginoo, pero jotay ra nakaila kung kinsa ang Ginoo. So, ano na istorya ako? Hibalo nakaila. Panalita ko na yung mamatay taga dito. Iagid rin kay ilubog ato kapundan. Makahibalo ka, ay patay. Ano na patay? Anak ang may gigayuman. Pag abot din sa katilobis, mga ka na kinsa may namatay. Kaya nga naman igsoon, nakahibalo may namatay, pero wala kaila kinsa may namatay. Mga tanah ko karon diri sa mga tao, kinsa may nakahibalo ng Ginoo diri? Yes, ako po. Pero mga tanah ka personal, nakaila pa kag kinsa ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung sa may trabaho ni Ginoo Kristo Jesus igsoon, ang iyang trabaho mao ang pagluwas. Muna ang iyong dili igsoon sa Juan 12:47, ang mamati sa akong mensahe o dili mga tuman ini dili hukmo hukman. Niini ako dili aron sa pagsilot sa kalibutan kundi dili aron pagluwas niini. Kinsa may luwasod ang kalibutan ba kahaon ang tao sulod sa kalibutan? Ang tao nga naa sa sulod sa kalibutan. Next igsoon, Buhat 13 bersikulo 48. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila. Kinsa may dili Hudiyo kita tanan o makay hintil o makay Hudiyo dili. May Hudiyo dili puro ta hintil. So ang iyang igsoon sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, kita tanan. Gawa siguro Hudiyo na Hudiyo din napil, away labot. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila. O gidayeg nila ang mensahe sa Ginoo o kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon na himong magtotoo. Gipili igsoon alang sa kinabuhing dayon. Unsa man ni kinabuhing dayon igsoon? Kasiguruhan sa kaluwasan. Dahil kinabuhing dayon tong wala maluwas, wala igsoon. Next, Tito 1. Nagayon ang pulo sa Ginoo igsoon. 2. Nagipasika diha sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Ang Diyos nga dili kay mamakat misaad kanato sa maong kinabuhi sukad pa sinugdan. Sa hustong panahon gipadayag niya kini kinabuhi diha sa iyang mensahe. Usa man ni mensahe igsoon mao pulong sa Ginoo. Gipadayag niya sa mensahe og ako kini bisangyaw tungod kay gisugo man ako sa Dios nga atong manluluwas. So meaning igsoon ang pulong sa Ginoo igsoon, klaro gid kaayo igsoon nga nakabaton na tao kaluwasan tungod ni Ginoong Kristo Jesus. Kaya ang tinuod na igsoon, ang requirement sa pagtuo igsoon, Juan 11, kinsa tumutuo mo dawat mamaluwas, ang pangutan na igsoon. Ako lang pangutan ko linon. Mutuo pa ba itong patay na? Dili na. Makadawat pa ba itong patay? Dili na. So meaning igsoon, kitang mga buhi, aduna tayo kasiguruhan igsoon, nga mutuo mo dawat. That's why igsoon, namubalik ka diya sa Titos, na ang grasya igsoon, nagtutlo ka na to sa pagbiya sa kinabuhing daotan. Kaya ang tinubig igsoon, kung walay grasya igsoon, magpabilin tang oras nga po ng atong kinabuhi. So salamat sa Ginoo igsoon, akong ipadayon, kaya aduna po ubay-ubay igsoon. Unang Pedro 1:20. Ang pulong sa Ginoo igsoon, nag-iyon siya. Ang unang Pedro 1:3. Makapasalamat kita sa Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi. Pinaagi sa pagbanaw kang Kristo, naghatag kini kanato og paglaom nga dili makarot. Kanang word nga dili matarok. Matarok pa na, dili na. Kuyawa ko. Matarok pa na, dili matarok. So meaning igsoon, ang paglaom ni Ginoong Kristo Jesus igsoon, paglaom kani nga dili matarok. Si Pedro ni ingon igsoon. Ako balikon, 7 minutes pa ito. Magpasalamat kita sa Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi. Implementation igsoon. Kita gagawon kinabuhi. Next, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Nabanhaw na si Kristo wala pa. Ayun ang ito ba? Timbang-timbang nga. Kung nabanhaw na, naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarok. Kinsay nagsulti? Si Tito. So meaning igsoon, ang word nga paglaom dili matarok igsoon, dili nato na pwede lubago. Kaya nga naman, kanang nga paglaom igsoon, paglaom na hangtod sa kahanturan. Next igsoon, Juan 12:47. Ang mamati sa kumihan, ibalik naman eh. Next igsoon, Roma bersikulo 8. Ako lang tapuson diri igsoon, hinayan lang napo kay Roma 8 bersikulo 38. Nagisgo to igsoon Roma 12. Juan 1:12, isa tong mutuo daw kay nagitagaan sa katungod nga mahimong anak. Adunay pasalig sa anak igsoon. Sa anak niya? So, klaro mo na to igsoon. Roma 8 bersikulo 38. Kaya nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Wow. Kasiguruhan ni dili. Para nato kasiguruhan.
Ang giyon igsoon kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulat kanato gikan sa iyang gugma. So meaning igsoon ang gugma ni Ginoong Hesus walay bisan unsa nga makapahimulat. Next igsoon, bisan ang kamatayon o kinabuhi. Sunod igsoon, o mga anghel, o ang mga langit ng pamunuan, o mga gahom, o ang mga butang karon og sa umaabot niya kapanahonan. So meaning igsoon, kung nahimo na kang anak sa Dios igsoon, walay makapahimulat nimo sa anak sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Pananglitan igsoon yun ani. Hasta sa bitata. Kaning 50 igsoon, 50 man sa sumulsa. Kaning igsoon na 50 pesos, sakit ani ni. Pananglitan igsoon ako ni kumoton. Ako ning gikumot ning 50, ako pagigibutan ni ako dukdukon. Ilan yung mga to, si mga tapot. Pagbukan ako igsoon, kumusta man, nahimong 20 wala. Nahimo orang 50. Kaya nga naman igsoon, sa atong pagkakinabuhi ng Kristo Jesus igsoon, sa biyang pagkaanak na ito niya, bisang mag-unsa pagdagan sa kinabuhi, walay makapahimulat ni mo di as gugmas kina. Ayaw pag hunang-hunang, nga naluwas ka ng ugma, di na ka maluwas. Kaya ato lang pamatudan igsoon, panalitan kung magpabuyag ka, imong anak magpabuyag igsoon, pag human yung pabuyag, inigulik sa nubala, inon na imo, dili na ka na kung anak kinagpabuyag ka. Unsa imong himuon, pantunon, imong latiguhon. Nanong imong mga latiguhon, kay imong anak. Nanong imong mga disiplinahon, kay imong anak. Usara ko kamay kong tingo. Nanong imong disiplinahon, kay imong anak. Ari ba? Dili mo sinuntan, dili na ko anak. Nanong ngaway mo ka dito? Dili sa. Kaya nanong mo nagsuot, anak, nanong mo nagsuot. Teknologi na kayo pangaway. Ngaway mo ka. Disiplinahon. Kastiguhon. Nanong kastiguhon man, aron igsuon magtubo siyang buutan. Tinood din. Sunod igsoon, kaya nag-isot man rin, o kulay magkapimulat, maybe 10 minutos pa diay. Ari ko sa Roma 8, versikulo 1. Si Apostol Pablo igsoon, nagsulat siya nato sa taga Roma. Kung atong hibulan igsoon, na si Apostol Pablo, himo siya apostolis na itong nahiti. Kaya sa Galacia igsoon, na si Apostol Pablo, Galacia 2, versikulo 7 nga to sa 8, si Apostol Pedro igsoon, na himong apostolis nga to sa mga Hudiyo. O si Apostol Pablo igsoon, na himong apostolis na itong nahiti. Sulat ni Igsoon sa Roma, naging siya Roma 8, versikulo 1. Tungod di ini, karon dili na hukman sa silot. Akong balik ko, karon di ini, dili na hukman sa silot ang nahiusap kang Kristo Jesus. Ha? Wala sa ninyo Igsoon, dili na hukman sa silot ang katong nahibalo nga na Ginoo. Ang giyon ri Igsoon, ang katong nahiusap. Akong ibalik ang atong mga pangunaon na Igsoon, nangutanong na kinsa may nakahibalo rin na Ginoo, apan kinsay nakailang na Ginoo. Ang iyon rin igsoon, dili na hukman itong nakahibalo. Ang iyang hukman igsoon, katong nahiusa. Mini igsoon, katong nakailak kung kinsa ang Ginoo. Nag-iyon igsoon, akong balikot, tungod diini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Hesus Kristo. Kanang word nga dili na hukman sa silot igsoon, maimpierno pa rin. Dili na. Ang nahiusa kang Kristo, kaya nga naman igsoon, sa dihang nahiusa na ka ni Kristo, apil na kas, minro na kas panibalay sa Diyos igsoon, apil na ka nga iya nga atimanan. Apil na ka igsoon nga, kaupa na ka igsoon sa iya nga pag-atiman. Obligado na ang Diyos na mautiman mo, kaya nahimo siyang ato lang itong amahan, nahimo putang iya nga mga anak. Meaning igsoon, palitan mo silingan magpubuya. Saan ko nang kumakas? Imo silingan nagpubuya, dili imong anak, apil ikay pamulan. Dili, oy. Kaya hindi siguro di ka, apil ka niya, ako'y pitol mong anak. Kinsa may mong pitol anak, ang pitol ang amahan. Panalitan igsoon sa atong kinabuhi igsoon. Moabot ang panahon nga masipyat ka ang kaluwasan dili mawala nimo apan pitulong ka sa Dios. Kung sa Ginoo sa punong sa Ginoo igsoon nga pananglitan kung man makasala kita, aduna kitay manlalaban nga mao ang atong buhi Dios. Dili ko pasabot nga karon nakabaton ka sa kaluwasan, nituo ka ni dawat ka ni Kristo Jesus, that is the requirement. Mao ka na mao ka na gipangayo nga bala odikson nga mutuo ka mo dawat makabaton ka kaluwasan. Ini dawat nimo masipyat ka pagkauma ang terno. Akong butang na logic igsoon, magbinutan ka Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, pagka Domingo nasipyat ka, maimpierno ka. Kuna panalitan ka itong nagpabuyag, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, pagka Domingo igsoon, nagbinutan, ako pangutan na, maluwas mo din. Ang katugan ng tao dito sa krus igsoon, ni anak naman sa Ginoo, nung dumidi ako, kung ka nakasumparaiso, bakit sa inyo, pag binutan ko sa, kung sa inyo, karon ko anak ka sa akong paraiso. Mula ka sa itong kinabuhi igsoon, kung lain maguna-una na ito, nga karon ning nakabaton ka kaluwasan, kunya inig kahuman igsoon masipyat ka, mawala ang kaluwasan sa yut na ang mga pangunaon.
Okay, salamat sa Ginoo Igsoon. Mauna nga, ako malikod Roma 8, dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo. Kaya ang tinudan ng nahiusa kang Kristo Igsoon, mga anak na sa Diyos kung andyan sa iyong pagkumala. Kaya salamat sa matag usa ug may hapon sa tanan ang Ginoo nga panalangin ko. Okay, nahuba na ang 15 minutos na pagpamahayag sa tuwang suon pastor Absadir. Karon mosunod na ang pag-cross examine. Pangutanon siya o 8 ngadto sa 10 ka minutos. Ang tubag nato ani sa usap pangutana bro, usa ka dito. Okay, time start na. Salamat. Pastor, salamat sa itong pinag-discuss ko. Una na kong pangutana, Pastor, sigurado na pag-ibig ka nga lawas ibig na makainin mo, o dili? Oo. Salamat. Sumala sa mga teksto, ngayon mong ipanggamit din na Pastor, 15 pagkadaghana ang mga teksto ngayon mong igamit. Ug sumala sa tema, pamatud-an ni Pastor Absadir Sarahina, na siguro na siya nga lawas inig kamatay niya. Ug sumala sa ikaduhang role sa ato ang debate, kinahanglan aduna ikapakita nga likon nga ebidensya. Ang akong pangutana, Pastor, sa mga teksto nga imong gigamit ganiha, mabasa ba dito litra por litra kay base ni Ginis Biblia? Mabasa ba dito litra por litra nga gimensyon gayon ang imong ngalan nga Absadir Sarahina luwas na ini kamatay? Mabasa nato sa mga teksto nga imong gigamit gina, Pastor? Oo o dili? Mabasa bro, apan dili ang ngalan ako may mabasa. Okay? Matubag ko bro, o mupadayon ka? Akong pangutana, mabasa ba ang ngalan dito ng gimensyon? Mr. Moderator, akong pangutana, mabasa ba yung ngalan dito ng gimensyon? Sa mga teksto ba nga gigamit ba? Okay, matubag ko. Dili mabasa ang akong ngalan. Apan ang Bible nagatukan ug mao ka na ipasabot diri sa Biblia diri kanako. Kay ang tinud-an Igsoon ang mga Kristohanon nagatuo sa mga butang nga dili makita. Mo nay ini. Mutubag ako 1 minute man ha? 1 minute bro. Okay. Mutubag ko. Ang Hebrews 11:1 ni ana sa Igsoon na may kasiguruhan kita sa mga butang nga wala nato makita. That is, ang maunay kita upat tuo. So Igsoon dili mabasa akong ngalan kay una nga kwan Igsoon wala pa ko natawo nasulat na ang Bible. Ang ikaduha Igsoon dili pwede nga masulat ang akong ngalan tungod kay namo masulat man Igsoon nga kamo sa man nila himo ning Biblia. Bago ra makot kay kaidos mo ida. So meaning wala masulat ang akong ngalan. Apan kung mangutan kung mabasa ba ang akong baruganan? Yes, mabasa. Kay mao man nagipasabot diri sa Ginoo sa akong kinabuhi. Salamat. Salamat, Pastor. Ningon ka nga dili gyud babasa sa to pa kining pag pirma nato nini imong tema nga gipili, kamo ginagpili nini. Imo laman ni siya nga gipirmahan nga wala kay paigong basihan o wala. Pinaagi sa pagtuo, akong balikon, nagkinabuhi ta, pinaagi sa pagtuo o dili sa mga nakita. Hebrews 11:1, akong basahon bro. Nga may kasiguruhan kita, o sige 1 minute, Hebrews ko sila ni. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang na atong gilauman nga dili makita. Okay? Ako balik ko, dili babasa akong ngalan, pero maunay akong gilauman na aduna ko'y kasiguruhan na samtang buwi pa ko, maluwas ko kung hantod mamatay. Salamat. Sunod na pangutana, Pastor, dili na baka makasala. Makasala. Okay. Sige. Niangkon siya nga dili siya makasala. Dili mo, Sunod makasala akong yun bro. Makasala ka. niangkon siya nga makasala pa siya. Sunod na akong pangutana, Pastor, niangkon maka nga makasala ka. Pananglitan kung makabuhat kag sala, unya mamatay ka nga dili nimo ni hinursulan. Sumala sa pinadayag 21-27 wala may makasulod sa gingharian sa langit nga mahugaw. Magsiguro gihapon nimo nga luwas na ka dili kamatay nimo o dili. Hari ko sa first John bro. Mr. Objection, Mr. Moderator, sa ako sa debate, kinahanglan na categorical question sa pagod sa Sige. O sa itong gusto balik na bro. Ako pangutana nimo, miangkon magid ka nga makasala pa ka. Pananglitan kung aduna ka makabuhat kag sala, unya mamatay ka nga dili nimo ning hinulsulan. Sumala sa pinadayag 21-27, wala may makasunod sa gingharian sa langit nga mahugaw. Sigurado ba gihapon ka nga maluwas o dili? Yes. Ako pamatulan nga yes. Juan 1, unang Juan 2 versikulo 1. Mga anak gisulatan ko kamo nini. Take note, mga anak gisulatan ko kamo nini aron dili na kamo magpakasala. Take note, apan kung may makasala, may manlalaban kita nga mao si Kristo nga matarong o mga tubang samahan. Makasala pa ko, apan igsoon kay gidawat naman ako ang Dios si Kristo Jesus mo mga tubang ato samahan.
So meaning di akong kumpirma. Next question. Salamat, Pastor. Sunod ako nga pangutana, sumala sa unang Korinto 4:4, miingon si San Pablo nga ang Dios lamay maghukom nato. Ang Dios lamay maghukom nato matod pa ni San Pablo. Unya sumala nimo, naghukom na ka nga ikaw luwas na ka ini kamatay nimo. Diin may namakak ninyo duhang San Pablo na ini pastor, ikaw o si San Pablo? Okay? Akong answer ko ha. Ang hukom ng diskutan. Mr. Moderator, objection, ang pangutana nga categorical question, kinahanglan usab nga tubagon o categorical answer. Akong pangutana, akong balikon, Mr. Moderator, nga matod pang San Pablo sa 4:4 sa unang Korinto, nga ang Diyos ray naghukom. O niya ikaw, naghukom naman kasi mong kagalingon nga sigurado na kang maluwas inig kamatay nimo. Ang akong pangutana, asa may namakak ninyo doon San Pablo, si San Pablo nga nagsulti nga nga ang Diyos ay maghukom o ikaw nga naghukom-hukom sa ilong kaugalingon? Asa may namakak ninyo doon San Pablo ito? Ako na taga-apatagan ha. Dili na ko ang kuno nga si San Pablo ng lumata. Di ko na ko ang Objection, kuno. Mr. Moderator, ang pangutana nga categorical question, kinahanglan ngayon nga categorical answer sa ato ang sabat. Okay. Asa ay namakak ninyo doon San Pablo, si San Pablo o ikaw? Ako ang kuno nga aning ako. Pero ang tinuro na bro. Salamat. Tagaan ka na kong kubad ha. Tagaan na kong kubad. Ang gisgutan niya paghukom, dili na hukman arong silutan. Kasi manatawa mo. Dili na hukman arong silutan. Kaya nga naman isur, kategorikal mo nila. Kategorikal mo na. Alam nga pag buwan ako San Pablo na mo. Ang tinuro na isur, kategorikal mo na ako isur. Ang tinuro na isur, unrelated mo po. Unrelated mo na. Kaya nga naman, ang gisgutan na yung hukom, kung ako na tanaw ni isur, original na manuscript, hukman ta ana aron gantihan ta sumala kung sa daw to di ka hukman ro silutan tanaw na to original manuscript bro tanaw na to. Okay, next question. Mayon ka nga dili na hukman. Asa man nato mabasa sa unang Korinto 4:4 nga dili na hukman tong ikaw. Mabasa ba nato nga imong dimensyon ng imong ngalan? Okay, dili mabasa sa unang Korinto pero mabasa siya sa Roma 8:1. Ang imong yung ngalan? Oo, dili. Ang bro, kana nga pangutana ni balik na na. So meaning, dili pwede nga balik-balik yung pangutana. Gitubag naman ang pangutana bro. Ano, lagi balik. Salamat. Tubag naman ako na ganina, nga dili makita ko ngalan, kaya tinod, wala pa ko nakaw sa niyang kasulat ng Biblia. So meaning, wala ang kong ngalan diha. O iya kong ipangutana, nga nabasa sa 1 Corinthians, wala. Pero nakamabasa sa Roma 8:1. Nga dili na hukman sa silot. Okay, next question bro. Salamat. Niangkon ka kaganihan nga namakaka. Ang akong pangutana, naabay makasulod sa ingharian sa langit nga bakakon o wala? Akong pagpapatong ko is wala. Mutubag ko, no? Ang tinungan na is categorical. So, ang categorical igsoon, tubagon yes or no. So, akong gitubag siya, kaya di pwede igsoon nga, ang nagsulat na nun mo ay nagkapumaka. Pero ang tinungan na igsoon, dili po pasabot, nga namutbot ko, nga akong hindi na igsoon, nga akong tinungan na yung kaluwasan. Kaya ang tinuod, wala mabasahan din sa 1 Corinthians. Ayaw ko dala sa 1 Corinthians bro. Kaya nga naman, wala ko nagpahayag sa 1 Corinthians. Dili ko sa Roma 8:1. Next question bro. Kaya imong ipahayag 1 Corinthians 1:4. Ang akong ipahayag na bersikulo, Roma 8 bersikulo 1. Pwede ko gahanin mo question. Kaya lang sa 1 Corinthians. Next question. Akong ibalik gihapon sa oras nimong tubag ganiha. Miingon ka ganiha nga bakakon ka. Sumala sa Juan, miangkon ka ganiha nga bakakon ka. Sumala sa Juan 8:42. Ang bakakon anak man sayawa. Ang kunon ba nimo nga anak ko kasayawa? Oo dili. Dili. Kaya nga no bro, unrelated ang imuhang nga pangutana. Kaya nga no, ang akong balikon bro, diha sa 1 Corinthians, ang imong ginyo na sulat kong ngalan, ang akong gipahayag. Objection, Mr. Moderator, akong pangutana dili gid unrelated kay naka base magid ako sa iyaha nga tuman. Okay, bro, galing na mo, galing object ko. Kaya ang tinanong bro, ang akong gipahayag, Roma 8, versikulo 1. Dili 1 Corinthians. Nga mo, hitabo man, nangutana sa ako sa 1 Corinthians, kaya naman ko sa Roma 8:1. Okay, moderator. Moderator, type. Yung Okay, subject bro, bro. Sige. Inisig kayo pangutana, hindi mo sulod ang pangutana, isig kayo naman. Salamat po sa inyo. Okay, kaya natubag mo ito, wala ang ngalan. Next question lang bro. Salamat. Ito pa. Pastor, Kaya naman eh. Pastor. Ayun. Sunod na akong pangutana. Sumala sa buhat Jis 42. Miingon ang nagsulat niya na. Miingon siya nga si Kristo mao'y ginatagan ug katungod sa Dios, dipili siya sa Dios
aron paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Akong pangutana, imo ba ring dawaton o imo ning uyonan o imo ning supakon? Uyunan. Salamat. Sunod nga pangutana, kay imo man nga gayonan nga si Kristo ra gayon ang maghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Sa ato pa, wala gid kay labot nga maghukom ka sa imong kaugalingon nga sigurado nakangalawas ini kamatay nimo. Okay? Akong basta to, gisunutur ko o dili? Yes or no, wala na ba kay akong balik ko na akong pangutana. Maingon ka nga matud pa sa buhat 10:42 nga si San Pablo maingon ang nagsulat niya na nga ang Dios ray adunay ka si Kristo mo gihatagan katungod sa Dios sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ang akong pangutana kay si Kristo raman ang adunay katungod sa mga paghukom sa mga buhi sa mga minatay kay siya na magipili sa Dios nganong naghukom-hukom man ka sa imong kaugalingon nga sigurado na kang maluwas ini kamatay nimo nga matud pa sa mabasa sa Biblia si Kristo raman ang adunay katungod. Okay. Akong ipahayag, wala ko naghukom, apan ang akong ipahayag ang kasiguruhan. Okay? Wala ko ni iyo nga gihukman ako kung galingon naluwas ako kaya ang manuluwas dili ako. Ang muluwas si Kristo. Ang akong ipahayag Hebrehanon 1:11 versikulo 1, may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Akong balingon, wala na ko hukmi kung balingon kaya nga dili ko maghukom. Meaning igsuon, ako rin ipahayag na aduna ko'y kasiguruhan sa mga butang nga atong ituruan nga wala ka Ipamatudan man yung mga luwas na Next ka. question. Maingon ka Tayo mo hurot lang ang tayo sa pagpapatana. salamat. Sige. Sige. Okay na mo niya. Wala gani. Pero mo tumagi ako. Murag ko yung kutasan kung lumigaw. Ang musunod, mao ang pagpamahayag sa negative side. Ang iyang trabaho, mao ang pagbungkag sa ipabarog sa affirmative side. Doon na siya 8 minutos. Oh, sorry. Doon na siya 12 nga 15 ka minutos sa iyang pagbungkag sa ipabarog. Una ni ko manani, i-cross-examine siya o 5 nga 8 minutos. Okay. Saya Mason. Salamat, Mr. Moderator, si Pastor Aksa, balik ko na ko kita ka namin sa mo during the debate. Sa una pa lang akong pangutana ganiha, may angko na gid siya nga makako nagkatikangkang na gyud ang iyang tubag. Dili siya ang natikangka, pero ang iyang tubag mao ay natikangkang. Oh. Kaya ni angko na gayud siya nga bakakon siya nga matupa sa Juan 8:44 ang bakakon anak man sa yawa. Mo pasabot kung ang kontra kita bakakon anak kita sa yawa. Nya daghan kaayong gibasa si Pastor Arsa ganiha nga mga teksto nga nagpamatuod nga iyang gigamit. Pero sumala sa mo ang topiko, pamatuod ni Pastor Arsa diri sa nahina nga sigurado na siya nga mamatay ni galuwas niya. Unya sa mga teksto, sigurado na siya nga luwas ni kamatay niya. Unya sumala sa mga teksto nga iyang gigamit nga mao iyang sindig basihan, wala gayud niya dito nabasa na ginisyon ang iyang ngalan. Nya sa ikaduhang rule sa among debate kinahanglan adunay lig-on nga suporta. But pasabot wa gyud niya mabarugi ang iyahang argumento na sigurado na siya nga mamatay ini kaluwas niya. Dili. Bali. Ito tayo. Hindi ko lang ito ang pagkuhan kay na-distract ang speaker. Salamat Mr. Moderator. Nakaliktad ako ang kuhan. Wala gina mapamatod nga siguro na siya nga luwas ini kamatay niya. Wa gyud dito giminsyon na yang ngalan sa mga teksto nga iyahang gigamit. Mga igsoon, matud pa ni San Pablo sa unang Korinto 4:4 nga ang Dios lamang ang maghukom kanato. Buot pasabot si Kristo ang Dios mo maghukom lamang kanato. Buot pasabot wala gyud ay tayo labot nga maghukom sa atong kaugalingon nga moangkon ta nga sigurado ta nga luwas. Ang Dios ra gyud mao'y adunay katungod. Kay kung kompetensyahan nato ang Dios sa iyang katungod sa paghukom nato, ang mokompetensya sa Dios musangpot sa kalaglagan. Si Lucifer nga kanhi anghel nga buot mokompetensya sa Dios, misangpot sa kalaglagan ang iyang pagkompetensya sa Dios. Muna kung ang Dios ra ang maghukom pastor,
nga kung asa kanya ibutang kita di ko ta katungo wa tay katungo nga atong kompetensyahan ang kabubuton sa Ginoo sa paghukom niya nga rika nato. Nya sumala sa buhat 10:42. Miingon ang nagasulat niini sa buhat 10:42 na si Kristo ang gipili sa Dios sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Buot pasabot dili dai si Pastor Absa mo gipili sa Dios aron maghukom siya ang kaugalingon nga sigurado na siya nga maluwas ini kamatay niya. Kun dili mao ay ang Dios ang maghukom, si Kristo mo gipili sa Dios aron maghukom kanato kun diin ta niya ibutang human sa mga hukom. Dayon ako siya gipangutana ganiha nga sigurado na siya nga luwas. Aring ako magiging siya nga sigurado na siya nga luwas. Unya asa man na ibutang ang mga tao nga linuwas na adto na sa langit. Muna kita mga igsoon dili ta kaangkon nga kita sigurado na ta nga luwas kay ani apatas kalibutan. Matud pa San Pablo sa 9:24 kama 26 sa unang Korinto na ani apalan kita sa tagdanan wala pa ta kaabot dito sa kitawon ug kanaugan nato. Nya di kita mo angkon nga kita luwas na ta samtang buhi pa ta. Nga naman mga igsoon matod pa sa sulat ni San Juan sa 1 Juan 1:8 ang moangkon nga siya luwas na wala niya ang kamatuoran. Kinsa man ang kamatuoran tubag 14:6 sa Juan si Kristo mo ang dalan ug ang kamatuoran. Buta sa si Kristo na ang kamatuoran. Kung nagmoangkon ta nga luwas na ta wala na to ang kamatuoran niya kinsa man ang kamatuoran mao si Kristo. Muna di ta mag-angkon-angkon nga luwas na ta samtang buhi pa. Kay kung moangkon ta kita luwas na samtang buhi pa ta kalaro nga si Kristo nga mao ang kamatuoran wala nga rin. Nya lain pa maigsoon. Sumala sa Hebreo Kapitulo 9, versikulo 27, nga kinahanglan ang matag usa mamatay una dahil hukman siya sa Dios. Si Pastor Absa nga nung nagkumukom naman siya nga maluwas siya ni kamatay niya nga umaman siya namatay. Nya ikaduha ang Dios na po binamuhukom dili siya may maghukom. Kay paliko na kung maghukom gutas tong kaugalingon nga kita luwas na ta. Munay wala na tay sala kanang wala sala mo na luwas na kadiha kay wala na kay sala. Munay giingon nga wala nato ang kamatuoran. Munang aron masiguro nato ang kamatuoran sundon lang ato kung sa hilagda sa Ginoo pero di ta moangkon nga kita sigurado na tagyod nga maluwas. Na paghihapon sa Ginoo ang katapusan nga pagdesisyon kay siya raman ang mohukom. Nya gani sa Mateo kapitulo sa Marcos 10:35 hangtod sa 40 nga sa dihang si Zebedeo ug si Santiago niabot didto kang Hesus og miingong ipasaad nila kung kinsa ang palingkuron sa nga ang usa bulingkod nga sa wala ang usa bulingkod sa tuo. Gani si Kristo gani miingon gani siya nga ang amahan ra mo adunay katungod kung kinsa ibutang sa akong wala o ibutang sa akong tuo. Nya lain pa naa sa San Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 hangtod sa 33. Miingon gihapon si Kristo nga ang Dios giyang gilain ang mga karnero o ang mga kanding. Buot pasarot sa mga karnero kato mga naluwas na. O kini mga kanding kato malaglag. Nya ano man ni si Pastor Absa nga naglain-lain naman siya ang kaugalingon ngadto sa mga karnero nga si Kristo ra may mulain. Unsa man siya si Kristo ba po ni siya? Dili sa si Kristo. Tin-aw nga diha nga paagi wala niya ang kamatuoran nga mao si Kristo. Murawa gid siya kapabarog sa maong topiko namo ang ipirmahan nga sigurado na siya nga maluwas ni kamatay niya. Base man sa Biblia, buot pa sa mga igsoon, kung base gani sa Biblia, kinahanglan nga mabasa sa Biblia. Wa man siya gihatag na teksto nga gimensyon ang iyang ngalan. Absajer sa lahina, sigurado na nga maluwas ni kamatay niya. Wa man gyud sa akong pangutana ganiha nakadungog mamo, wa man gyud siya gihatag. Buot pasabot, wa gyud niya kapabarugi ang topiko na iyahang dipirmahan namon duha. Gani sa pagpapirma, paghimo namon ni tapika, siya may ako ang dipapili, akong giingon ini nga, pamatud-an mo pastor nga luwas na kay ini kamatanin uban sa ilang mga membro. Mingon siya nga para na niya, sa ato pa para na niya ang kaluwasan, way labot ang mga membro, makanuloy ang mga membro. Kaya para naman niya, at ito naman nag-address sa ito, pakiniyan kinsakpan, makanuloy tao ni, wa ni, kaluwasan nagway, kung sa pa ni siya huna-huna, kaya wa man niya giapil. Unya sa amo ang
paghimo nila sa ina pamatud ani mo pastor nga sigurado na kang maluwas iyang kumakain mo unya wa man apil ang imong mga membro di man niya i-apil ang iyang mga membro sa to pa kining mga membro ni Pastor Absadin makaluluoy kita din kay di pa gid ni siguro sila nga maluwas kay ang ilahang pastor mo sigurado maluwas nag-angkon na sigurado maluwas pero ang moangkon na siya luwas na wala niya ang kamatuoran din sa kamatuoran mao si Kristo niya maingon siya ganiya nga dili na kuno hukman ang mahiusa na ato kunong pasahon og tinuod pa to yang ino atong basahon diri sa Santiago 3:1 ingon siya ganiya nga mahiusa na dili to hukman yang maingon diri sa Santiago 3:1 kung tinuod bang ani na hukman atong basahon ha mga igsuon pipila lamang kaninyo ang angay himuon magtutudlo kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa mas higpit nga paghukom kaysa uban. Buot pa sa mas kita gani ni ay ang mas higpit ang paghukom kita nga mga magtutudlo nga mayon anon nga dili hukman sa to pa dili tinuod nga dili natahukman nga hiusa na mas higpit pagani ang atong hukom kaysa uban. Muna atong isulod sa bokabularyo sa atong anol. Na dili kita angay nga mo angkol, nga kita luwas na ta samtang buhi ka. Nga naman nga dili man kita angay mo angkol. Ang Dios ang mo desisyon ni anak. Wa tay katungod nga mo supak sa kababuton sa Dios. Kay ang mo kompetensya sa Dios mo sangpot sa kalaglagan. Nga dili kita ang kompetensya sa Dios. O nga, dili sa libro sa Gipadayag 21:27 ang mga naluwas na tunga na sa libros kinabuhi ang ilang ngalan nganong wala man diri masulat ang ngalan ni Pastor Arsa na gisulat diri sa libros kinabuhi nga luwas na siya tungod kay ang iyaha igo lamang sa pag-angkon-angkon ug gani nini hapon na mga igsuon wala gayud siya kapabarog sa iyaha nga gipili nga topiko kini nga gipili nga topiko nga siya ray sigurado nga luwas ang iyang mga membro ng taon mo ay lapot o kaluluoy. Dinoon na nga, di man napaka. Ito kami na nagsabot sa ako. Yeah, mga igsoon, naa sa Santiago, ngayon yang gamit ganiha ang Epeso 2:8. Ang Epeso 2:8, hangtod sa 9, iyang giputol. Wala niya gilapos sa 10 atong basahon ang Epeso 2:10. Ug unsay giingon dili kung pait ra ba ang pagtuo. Epeso 2:10. At iya man nagputol, wa man nagilapos. Dito mas 9, wa man nagilapos sa 10. Atong basahon ang 10. Mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus ang magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo ang kanako. Dili di ay paigo ang pagtuo. Iya harang giputol. Wala niya ginapos sa Epeso 2:10 nga pabuhaton diay ta. Kay dili ang pagtuo paigo nga kita maluwas na ta. Nga naman, sumala sa Santiago 2:17 ang pagtuo nga walay buhat patay. Maunang dili pa igong basihan ang pagtuo nga kita luwas na ta. Kung dili, kinahanglan ubanan na to kini o maayong mga buhat. Dili pa igo ang pagtuo lamang luwas na kita, pastor. Yes, dili makahukman doon pinaagi sa itong pagtuo, pastor. Hukman man ta sa mala sa itong mga binuhatan. Sumala sa unang Korinto, pastor, 7:19, kay dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili tinuli. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasubuan sa Dios. Dili dahil mahinungdanon kung tinuli ba ka o dili tinuli. Ang mahinungdanon di ay ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Buot pasabot, dili di ay ang pagtuo di ay uban naman kinahanglan kung mutuo kita uban na nato maayong mga buhat. Ang pinaagi sa gugmaw sa kaluoy sa Dios, masiguro nato ang piho nga kaluwasan. Pero di ta magpulo kung gusto ko galing mga luwas na tayo sa matay nato. At turang andun siya po ang kaluoy ang gugmaw sa Dios. Dayon, diri sa kuha, ining
kuan Juan 14:15 kinahanglan maghapon ta nga adunay buhat usa ingon ni Kristo sa Juan 14:15 pastor. Kung mahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Sa to pa wala man ingon kung pagtuo lamang mo bas nga luwas na tani ingon ang ni Kristo nga kung nahigugma ako kaninyo, tumana ninyo ang akong pagtuo. Wala. Sa to pa dili kita ay paigong basihan ang pagtuo nga kita luwas na. Kung dili kinahanglan ubanan nato mga buhat. Di man nato ni malalis. Sumala sa Juan 14:15. Si Kristo maingon, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Wala siya mo ingon nga tumana ninyo ang akong pagtuo. Kung dili sugo, pero kinahanglan nga mutuo gihapon. Pero lagi ubanan nato og mga maayo nga mga buhat. Nga nining hapon na wagid na pamatud ni Pastor ang sa Sarahina. Daghan sa kay teksto ganyan kung balikon. Daghan sa kay teksto nga iyang gigamit. Pero wala kayo dito nabasa sa mga teksto nga iyang gigamit. Nag-dimensyon. 1 minute remaining time. Nag-dimensyon nga siya luwas na. Daghan, di ba? Nabati mga atong tanan mga igsoon ko ni Kristo. Nabati mga atong tanan nga iyang gigamit ang daghang mga teksto, pero sumala sa mga teksto nga iyang gigamit, wala gid say nabasa dito nga dimensyon ang iyang pangalan na sigurado na siya nga mamatay ni sigurado na siya nga luwas ni kamatay niya. Mo na tong mutuo ka sa Efeso 2:8, pero iya ko lagi gipotol, wala gilapos sa Efeso 2:10. Ang kinahanglan ubanan og buhat ang ato mga pagtuo. Kay ang pagtuo nga walay buhat patay. Kinahanglan ang pagtuo nga walay buhat patay sumala sa Santiago 2:17. 15 minutes remaining time. Ang gid na ko na usika. 15 seconds. Sorry. Kaya mo yun na siya nga, kung mutuo kita sa Diyos, luwas na ka. Sa to pa sa Santiago 2:19, Pastor, si Satanas mituo man sa siya sa Diyos. Time to. Sige, ito na ang pamahayag sa negatibo na gusto nagtusap sa minutos sa iyang pagkubak sa pangatarungan sa afirmatibo. Karon i-examine siya o utso ngadto sa 10 minutos. Ready sa ang kalagro. Sige, time is on. Okay. Pagtuligo. Una na kong pangutana, diya sa unang Korinto 4:4, nga hukman ka, akong pangutana, unsa nga klase nga hukom? Hukman ka aron gantihan o hukman aron silutan? Salamat. Kung may mga ganita nga hukom, Pastor, na naginahan hukom, ipili na kung hukman mata sumala sa itong binuhatan. Nga kung daotan ta ang atong binuhatan, hukman kita aron silutan. Kung maitag binuhatan, hukman ta aron gantihan. Okay. Next question. Buhat 2:47, nagadugang ang ilang katawhan, matagada og mga tao nga nangaluwas. Unsa nga klase ng kaluwasan? Salamat, Pastor. Objection, Mr. Moderator, kanang i-mention niya sa buhat. Dili na siya, retirado na siya sa mga nabunyag. Nabunyag na sila siya si San Pedro. Dili na retirado ni Pastor Absa. Okay, bro, kining ang akong pangutana, nagahisgot ba diha og kaluwasan? Ang akong pangutana, unsang klaseng kaluwasan? Hisgutan diha? Wala man naghisgot sa bunyag, salvation lang. Ang bunyag, baptize mo na siya. Ang salvation is kaluwasan. So wala naging diha nga, giduwagan ang mga tao na bautismohan, giduwagan ang katawan nga nangaluwas. Akong pangutana, unsang man klaseng kaluwasan? Objection, Mr. Moderator, ang akong, di ko alam kung baga lang pangutanaha. Kay, retirado lagi na siya sa bunyag, so malang sa buhat. Dili siya retirado ni Pastor Absa. Sige, kung dili ko sunod ang pangutana, i-sigla yung pangutana. Continue, please. Kanina ako ang pangutana, ipatubat ko og namutbot ako wala na focus ko ang Objection, Mr. Moderator, dili pwede mo komentary. Okay. Next question. Okay na. Kaya ako, practice mo ni. Not good for the first time in the video. Okay na. Next pangutana. Nagpangamatay si Kristo Jesus alang sa krus. Akong pangutana, kumpleto to, dili. Yes or no? Kompleto. Pero pag human ato, salamat, napakoy 1 minute. Okay. Kompleto to siya. Nga giluwasan niya. Pero lagi kay buhi pamanta, ako man padris kalibutan, adto na palagi kitay matawag o makabihat pa tao ka sa anan. Mula di lagi jud ta ka hukom sa pagkagali yung kitaluwas na ka. Ang Dios lagi mo hukom, wa gid pa katong wa kay lato.
ang atong ipatubag niya nga ang pagkamatay ni Ginoong Kristo dito alang sa kaluwasan sa kasalanan. Ako sa hindi pangutana o kumpleto ba o dili isa yes. Ang akong sunod na pangutana kay kumpleto man nakadawat na kas kaluwasan wala pa. Objection, Mr. Moderator, wala dili na ko katungdanan nga pamatud-an ako nga ako ang nalawas kay naan niya ang burden of proof. Okay, next question. Naan niya ang naan niya ang katungdanan sa pagpaparog nga siya luwas na gid ka mata niya. Wala na ako ang katungdanan sa pagpaparog nga ako luwas na gid mata niya. Nako naan niya ang katungdanan. Okay, Wala tayo. na ako. Uksan tayo. Ato ni klaro. Sumala diri sa iyong tema sa afirmatibo, pamatud-an na si Pastor Joe Exeter na siguro na maluwas ini kamatay niya base sa Biblia. Pero lang sa imong pangutana bro, base sa imong pangutana ngadto ni negative, wala mag ang burden of proof na rin proof. Sige po. Ang atong topic is kaluwasan. So mga tana dahil ko otro na po. Kung saan itong dimo dito sa cross ni Ginoong Kristo Jesus, kaluwasan to dili. Pagluwas ko ka. Pagluwas. Humana wala pa. Kumana. Pero Naluwas lagi, ito. Wala pa. objection May Mr. Moderator, sumay. nangutanag yapon siya ngaluwas na bako. Dili lagi kumutubag ana, kaya nakalagi niya ang burden of proof. Siya maoy kinahanglan nga mo pamatukod nga siya luwas na gid siya ini kamatay niya. Wala na kung wala din kumutubag Mr. Moderator, kay kung ana siya tubagon, sama ra pod nga ni uyon ko niya. Sa pag Okay. ni uyon ko niya Salamat. sa pamay among debatihan, wala na. So, ang next question, yung mo kong gipalag nga naluwas na kung kumana managimo sa cross ni Kristo. O diba? Wala ka nga, wala kailangan ako. Time sudah sama bro ang imuha dili pang hatag og comment kung dili ko pangutana. Sige. Okay, sunod. Sunod na pangutana. Okay, dili na naguna ko libog-libog ito mga panguna-una ko. Roma 8 versikulo 1. Una na kong pangutana ko, naiusa na ka ni Kristo, wala pa. Yes or no? Tubag, nahiusa ko ni Kristo, pinaagi. Yes or no, bro? Yes, nahiusa na ko kay Kristo, pinaagi sa bunyag. Pero lagi, pag human sa bunyag, magkasala pa man ko. Muna, di ko gumaan ko na ako, sigurado na akong maluwas. Wala pa kayo pala Kristo, bro. Ako ang pala Kristo, nahiusa naman ka ni Kristo. Roma 8:1, dili na hukman sa silot, nahiusa ka ni Kristo. Uyaw na rin mo ni Subakon. Ako, di, uyon ko anak pastor, pero akong pagsabot, imong pagsabot mo akong sa pakol. Kaya sumala sa pastor, ang pakoy, isa ka minuto sa pagtumat. Kaya sumala sa Santiago 3:1, mas higpit mo ang atong paghukom kumpara sa uban. Munang dili tinaw na yung pastor. Dili na hukman. Kaya kita noon mas higpit pa ang paghukom kumpara sa uban. Okay, nilala ka na din na tinog na hukman. So sa ato pa, asay tinuod, ang Biblia o ikaw? Wala ko mag-ingon nga dili tinaw na hukman. Gali nag-ingon gali ko nga mas higpit pa ang ato ang hukom. Ikaw na nag-ingon gali ha. Okay, lahi ito na verse. Dito sa James 3. Santiago 3. Bro, ang imuha lagi time is pagpangutana Pastor, ko. pagkutana Wala pa lagi, gid kay ayaw comment. lagi komentary. Okay. Idong do bro balik. Kaya kanigo. Kaya ako gani ha, Bago pa Mr. tayo Moderator, salamat, ang mga tinog, ang sa Kalmara. Ang imuhang role is pagpangutana. Dili pa hatag og sa comment or pagkuan na niya. Okay, klaro na. Okay, akong iklaro ha, Roma 8:1. Ang iyang ikot ganina, Santiago 3. Nga, kini mas higpit pa ang hukom. So, dili ko mukot dito, ari ko sa Roma 8. Nag-iyaw ka diha, kung narakong pangutana. Objection, Mr. Moderator, ako rin yung ipahipalong balik ni Pastor nga, hindi nagigit siya ang komentary, kasi mga lulong pangutana lagi. Parang ako kanya ba? Pangutana na ko. Dili kayo Ah, sige, lago ko pangutana. Lago pangutana. Lago ko pangutana sa pulong sa Ginoo. Uyunan nimo ang Roma 8:1 supakon. Yes or no? Unsa lagi atong objection, Mr. Moderator, akong gihangyo ang si Pastor na atong pabasa ng Roma 8:1. Dili, ang paghatag nimo sa verse, pwede imagine tagaan sa og kanang premise ba, premise. Okay, imagine direct ra nimo. Okay. Para maklaro. Roma 8 versikulo 1. Dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo. Salamat. Uyunan nimo ni supakon. Yes or no? Uyuran ako na kana mabasa sa Roma 8:1. Pero dili na ako supako na imong pagsabot kaysa unsa man ang pinaagi kita na hiusa ni Kristo. Sumala sa Galacia 3:27 na hiusa kita ang Kristo pinaagi sa bugyat. Okay? Ang imong pagsabot mo si Pierre na pastor. So aso may Sorry. Sorry. Okay, next. Sorry pastor. Sunod na pangutana.
asa may akong tuhuan ang imong pagsabot o ang gipasabot sa Bible diri nako. Asa akong tuhuan? Objection, Mr. Moderator, gawas naman din siya sa kuha. Kaya ang Bible naman ang nagpasabot niya, masulti na yung Biblia, dili na. Pwede so, dili pwede nakitay mo sabot sa Bible. Kinano di personal interpretation na. Read the Bible interpretation. Dili kailangan isang ang Bible wrong Okay, okay, okay. Objection, Mr. Moderator. Tuloy time. Ikaw na bro. Okay, ako balik ko po na. For the sake niya, saya na ulit ko. Mo ganit. Ako sunod. Ikaw na bro, ako ibalik pa yung nung lagi nilo nga. Imo ang role is pagpangutana. Dili ko paghatag ng comment. Komentaryo mo na yung mga. Sige, padayon lang. Mga doon. Sige, Okay. Roma, 8 versikulo 1. Kay mao man gipasabot sa Bible diri nako, nga dili nako hukman sa silot kani usa na ko ni Kristo. Asa may akong tuhuan ang gipasabot diri sa Bible diri nako or ang pagsabot nimo sa Biblia? Objection, Mr. Moderator. Ako lagi ipaklaro lagi niya, dili lagi pwede mo pasabot ang Bible. Niya, may babaring Bible. Isa, bro, ang imuhang pangutana kasupaki gid ngayon maka asa may tuhan ang Bible nga imuhang gi kuan na murag na kuan man imuha bro. Laro ko na bit. Okay. Sige, listen live. Akong balikon pa. Tungod kay ano ato pasabot ha? Nainyo sa let the Bible interpret itself. So meaning sure kanang Bible kinahanglan ang Bible for interpret sa iya daw lingon. Ang iyang niana siya na dili kuno sa dili ko pwede interpret ang Bible kay walay bakba. Kaya kung ingon, ang ako ngayon, dili pwede mo pasabot nimo ang Bible, kaya wag magibaba ng Bible. Okay, ang akong pangutana igsoon mao ni nga asa may akong tuhuan ang gipasabot diri sa Bible diri nako or ang iyang pagsabot about sa Biblia. Sa Bible mismo. Sa Bible mismo? Yes. Salamat. Salamat po. Ang imong tuhuan, next question. Napa ko yung 1 minute. Sa Bible mismo, pero ang imo naging pagsabot mo is sipya. Kaya nga naman, sumala sa Roma 2:6, hukman ang tao base sa buhat. Dili man hukman ang tao base sa imong pagtuo. Base buhat, pastor. Sakto ang imong sa Bible, pero sipya ang imong pagsabot. Okay, sige. Sa imong nila. Unang Juan 5 versikulo 11. Akong basahan ko ha. Ang pagpamaturod mao kini. Ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak. Na kay balot anak ha. Akong padayon, ipadayon ko gilay. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala midawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa mong kinabuhi. Akong pangutana, ay ipadayon ko gilay. 13. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayon nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Objection, Mr. Moderator. Ako rin kalaro mo na. Dili kita. Lulul pangutana rin kayo. Di ako man ipangutana bro, kaya alam man ito ganila na kinahanglan nga naapat tayo hindi tawag premise. So, usa ko mangutana na ako premise. So, akong gibasa diri bro, nga nagpamatuod diri nga nakadawat na ta sa Ginoo, may kinabuhing walay katapusan, ang wala kadawat, mao wala kinabuhing walay katapusan. So, akong gipamatuod, atong tigaturo ko pinarespeto, akong pangutana nimo nakadawat na ka sa Ginoo wala pa. Objection, Mr. Moderator. Dili na ako lagi ito bago na iya pangutana. Kaya wala lagi na ako ang katunggalan sa pagpabarok. Wala lagi niya. Wala lagi. Wala lagi ko ang Sige. Sa ato pa bro, dili pwede nga imo kung lubagon. Kaya ako magipamatuod ang pinarespeto. So, kung ako nagpamatuod, sa abin na Okay. ito. Slide. Okay. Bro. Sincere kayo ha, Oh, sige. lagi mga kuwan kay Sige. Kailan oras na yun? yung sibling so, niya. Ang iyo mo diha na, dili ang pakiglatugi sa mga balaod o sa mga katigulangan. Hindi balaod, ikaluwasan. Dili mo po ni subo. Pagpahibalo ni, itaw na sa information. So mo na igsoon na dili, nagula na ito. Ibalo pa kita wala ba? Kaya tinuro na igsoon. Yan yung abang na ni Bati. Ganina, nagsigil ito ba, na pwede din object diya. Sa uma na, na-inform ka abang ka na, naunsa naman ako ito. Objection, Mr. Moderator. Dili na ko na mapasol. Okay na po, wala pa Ako may mayroon. wala ko ni iyon ni Super, yan ako okay. Okay, ako masabi ni igsoon sa conclusion. Ito sabi, nagsubo na bro? Unang Juan 5:11, ang pagpamatuod mo kini ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walang katapusan ug anaa
kini sa iyang anak. Meaning igsoon naghatag na. Wala na yung igsoon nga muhatag. Naghistorya sa igsoon o naghatag. So ang yung naghatag is past tense. Dili sa present, dili ko sa future. Wala man sa inyo o maghatag. So ang yung maghatag, wala pa. Naghatag ng diskutan rin. O nagpamatuod siya na ang anak. Ang nagpamatuod mo kini, ang Diyos naghatag na ito sa kinabuhi mo ng katapusan o anak kini siya anak. Ang midawat sa anak, may kinabuhi walay katapusan. Apan ang wala midawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa mga kinabuhi. Okay, next, 13. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios. Aron masayod kamo nga may kinabuhi walay katapusan. Nasayod na mo ano, wala pa. Hallelujah. Akong balik ko nagsuon. Indot nga bersikulo. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios. So meaning kita tanan nagtuo. Kaya wag mo ari diri nagtuo mo demonyo. Ang apil-apil so para nila nga demonyo na itong gituan. So meaning gatuo ta tanan o Dios. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios. Aron masayod kamo nga may kinabuhi walay katapusan. Dili sugo, dili malaot, pagpahibalo. Information. Next, punta na rin doon. Pati naman itong budi mo. Gamit kayo, lahi mo nang Pinakuha ka ni Istorya. I-inform na tayo Ikson na doon na tayo kinabuhi walay katapusan. Pati kasukwahiya Ikson, laswa kay paminaw. Humanag hilo ni Ginang Kristiso sa isang karuasan. Wala pa talaga nawa. Sala dili. O di ba? Humanag. Maunay giingon ni Ikson ng mga anak sa batang lalaki. Kay luwason niya ang katawan niya sa kapangasalan. Natawa na sa Ikson, wala pa. Natawa na. Humanag ka, hindi patay. May kinabuhi na talaga kami sa biling Ikson. Mga Kristuano, kita mga alagad sa Diyos Ikson. Kisa may nakita ng Ginoo. Wala. Kisa may nakita sinong utok. Kita ang utok, wala. Nakita, guro pa ito na pusilan ng siyo. Eh, gawas itong utok, itong nga bulantis. Layo, kung picture na, picture na, wala. Kisa may, lalaw kita ng utok, pero nituo mo ng utok. At pero Ikson, wala ta kita Diyos, pero nituo ta Diyos. Inanat ang mga magtotoo sa Ginoo. Nagtuo ta sa mga butang na di makita. Itawag na sa English, Ikson of faith. Lahat ng gitawag of belief. Usang ng belief, ang bisaya sa belief is pagtuo. Usang may definition sa pagtuo, Ikson na belief. Nagtuo ta sa mga butang na atong nakita. Gilauman nga nakita. Laon yan. Ang pagtuo, Ikson, galaon ta sa mga butang na dili na ito makita. Muna i-express sa Rohanong 11:1. So, ipangutanan ko na ba kung nalagis? Wala. Apa mauna akong gituan. Kaya mauna, ipasabot din sa Bible din ako. O na ninganan sa ganina, ganaba ko ibaba ang Bible. Isura ko. At ito na Ikson, wala ibaba ang Bible, pero the Holy Spirit Ikson is the best teacher. Ang Holy Spirit, Ikson ba ang Espiritu, mauna mo pasabot din nato. Hindi pwede Ikson na personal interpretation nato. Kaya ang personal interpretation Ikson, mahimo na sa'yo. Sa'yo kayo. Kaya bago mo ko sa personal interpretation Ikson, ang personal interpretation is on wrong application. Kung sa mga application ko, ay bisayo na to para makasabot. Sayot nga binuhatan. Kaya nga naman, sayot ang atong pagsabot, kaya nagmula-una tayo ng atuwar ng mga pagsabot, mahimo nga sayot ang atong interpret, ang mahimo sayot ang atong binuhatan. Tila ko, dili. Pero panangitan Ikson kung sayot ang atong interpret, sayot Ikson ang atong pagdawat, ang atong binuhatan sakto. Kaya nga naman, sakto man Ikson ang atong pagsabot. Sakto man ato yung pag-interpret. O that's why it's on. So, encourage ko sa mata ko sa, mudasig sa mata ko sa, ang mata Kristono Ikson, wala ka nagkinabuhi sa atong nakita. Nagkinabuhi ka sa mga butang na atong ginauman na wala nakita. Wala na tinaganay. Kategorikal magod. Isa na magod ikaw. Kala ko, anak ko Inos Pablo na magod. Wala man ko nasulat libro siya 12 man. So pwede dito mo objection diyan, hindi pa magutabatin. Pero ang tinuda na Ikson, dili man ipatigaw ato apakihan anay man sa atong nasabtan. Ang tinuda na Ikson, yung ani ang kahimta. Parang kita makita karon moagi da nga disgrasya, iningabot na tos kung balay lahi kakahok. Mata ana disgrasya man kay sige maguglantaw sa mo dito. O diba? Ako sa mga ang disgrasya kay ginikuan man danlog mga dito mo. O na nakapoy mo yung ana disgrasya to kinaputan og break. Lahi-lahi tao, apan pareho lang na disgrasya. Ang tinuod Ikson sa atong kinabuhi. Pareha taong nakita sa Bible, apan dili ka pareha di pasabot sa Bible sa atong kinabuhi. That's why Ikson, nagkalahi-lahi pa interpretation, lahi-lahi pa ginuwatan. Ngano nagbuhat makapadayon anak, tungkol kay maunay mo nasabtan sa Bible. Ngano wala man ni nagbuhat ani tungkol kay maunay pasabot sa Bible na. Lahi-lahi ta og interpretation. Apan ang tinuod Ikson, pila kanil ko Ikson,
good interpretation, good application igsoon, mao na pila kanina sa atong kinabuhi. Atong bisayon, sakto nga atong paghubad, sakto ang atong pagsabot sa Biblia, sakto ang atong binuhatan. Last na igsoon sa atong kinabuhi. Bubalik ko diya sa Roma 8 igsoon, time na naman eh. At dili sa kanang Tito 2:8, ang grasya igsoon nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhi ni Rauta. Kumusta man igsoon? Kinsa may nagkinabuhi ron nga uyon sa kabubuton sa Ginoo? Katong wala pa nangaluwas o katong nangaluwas na? Lago nga pagkasulti igsoon sa unang mga panahon, personal testimony kaya sa Michael. Sa una igsoon nga wala pa na siya sa Ginoo, di ka wala simbahan kaya simba. Sa wala pa na sa Ginoo igsoon kinabuhi pati ka isuso. Kaya naman na igsoon, sa diha na makadawat di ka sa grasya sa kaluwasan, mo di mo ni Jesus sa krus igsoon. Ang ano ba sa matublo na nimo ka? Ayaw di ba? Iwaw kay Panginoon igsoon, Kristo hanong ta atong binuhatan dili maayo. Iwaw kay igsoon, mga siliwan atas walang espiritu, di mainan igsoon nga iya ta sa Dios, ang atong binuhatan dili maayo. Mga ako patag Kristo ano? Pero kumusta man? Dili mo ko pwede kuwalit ko pwede na istorya. Pila na kasi so, wala nga sa atong kinabuhi karon igsoon. Usa ka mo uli ay lain yung mapanguna wala na aming ka tanan, lain-lain at nasabtan apan salamat sa igsoon. Nga kita'y makatimbang-timbang, bahala mo gula mo dalag ng timbangan. Ini pamauli nato igsoon, ang Holy Spirit igsoon, the best teacher, mao mo dugan pagpasabot nato sa kinabuhi. Kami do Joseph bako kami, siya po bako mga first time ko niya. Okay ba? So, ang first time igsoon, natin gitawag not but for the first time. Dili ko nabatin sa primero. Babati pa ikaduha, kasi hindi na Pino. Mga salamat sa Diyos igsoon, ako mga panampo, umanay yung mga butang igsoon. Ang atong relasyon, mas magkasuot pa nun sa Ginoo igsoon. Labas ka ng tanang butang ng kamo pa igsoon, na imaya ang Diyos sa atong Pino. Mayang hapon, dahan salamat, ako na kong balik sa tikas. Sige, salamat kayo bro. Moto ang konklusyon sa itong igsoon na si Pastor at sa Jer Sarahina na 5 ngadto sa 8 ngadto 10 minutos 5 ngadto sa 8 ang panapos nga ribatal sa afirmatibo. Isunod po ang panapos nga ribatal sa negatibo sulod sa 5 ngadto sa 8 minutos. Sige, tayo, Mason. Okay, salamat, Mr. Moderator, Pastor Alvin, salamat, o dalatong tanan, nga, masalmor na din ako kalihutan. Napaos lagi na siya. Nga, ano yung padiloy ng Kriyosa. Mga isoon, samtang dili ka makasulti na kita liwasi. Ano man, sumala sa Hebrew 9:27, pinahanglan nga ang matag usa mamatay dahil hukman siya sa Diyos. Buta sabot, kung buhi pa ta, dili pa ta makasulti nga kita luwas na ta. Kaya ngayon kita nga luwas na ta, karong buhi ta, naging-kubidensya kita sa Diyos niya na. Naghukum-hukum kita sa ato ang pagalingon. Unya sa unang Korinto 4:4, ang Diyos malaman ang naghukum. Muna hindi ta makaingon nga karong luwas na ta. Ato ra gihapon agdon ang gugma o ang kaluoy sa Diyos. Kaya kita nga mga nasayod na sa kamatuoran, masikpit man ang atong hukom. Sumala sa Santiago 3:1. Mulang dili kita akusa sa atong kaugalingon nga sigurado na kang luwas. Akong balikon sa akong pamahayag ganiha, ang angkon nga siya luwas na wala niya sa kamatuoran. Og nahibaw ninyo kung kinsa ang maong kamatuoran sa katong sisay sa Juan, si Kristo maong kamatuoran. Mulang dili ko mo angkon mga igsuon nga luwas na ta. Kaya kung angkon ta nga luwas na ta, wala nato ang kamatuoran. 1 Juan 1:8. Kunya, natong sisay sa Juan, naingon sa Juan nga ang kamatuoran mo si Kristo niya. Ug angkon ta nga kita luwas na ta, wala nato ang kamatuoran nga mao si Kristo. Unya, kagaliha akong balikon nga niingon gihapon ako nga ang Dios ra gayon o si Kristo mo gipili sa Dios aron paghukom sa mga buhi ug sa mga matay. Sa to pa, kay si Kristo ra magipili sa Dios aron paghukom sa mga buhi ug sa mga matay, dili wala na tayo labot nga maghukom sa tong kaugalingon. Kun dili ato argon timan-an nga mag-agad ra gihapon kita sa kabubuton ug sa gugma sa Dios. Dili kita maghukom-hukom sa tong kaugalingon kita, sigurado mata nga luwas dili ka mapay nato. Kay madelikado mata na, matawag man na siya nakikupitensya ta sa Dios. Ya, ang kompetensya sa Dios,
Akong sa giyon na ako ganiha, musangkot man gyud sa kalaglagan na makikipitensya sa kabubuton sa Dios. Munang dili lagi ka magkompetensya sa kabubuton sa Dios kay ang Dios lagi yung hukom, ang Dios lagi ang hukom sa ato ang tulukag sa sumala sa ato ang binhata. Kay hukman ta sumala sa atong binhata. Ya kung moingon kita nga luwas lagi ta ato kay pamugo sa katawhan kana opinion lamang. Di na siya ka matuuran. Opinion lamang ngayon na siya. Kay maangko na ito ang kalawasan, hukman man una sa Diyos. Kinahanglan mamatay man una ta. Una na ito, maangko ang kalawasan. Nga, kung maangko ta, atong ipamugos mga tao nga luwas na ta, atong isang yaw nga luwas na ta, na opinion lamang. Kay, kung maingon ta, nakita ang mutuo ni Kristo, ang mutuo sa Diyos, maluwas, na unang kita mong tanong nagtuo sa Diyos, nga naghimo pa man ang Ginoo impierno. O, nga naghimo pa man ang Ginoo impierno, kung ang talang mutuo niya maluwas na, langit na nato yung himo. Buot pa sa buot, dili lagi paigo nga basihan ang pagtuo nga maluwas na kita. Kinaklan, kung ano na kita pagtuo, maayong pagtuo, uban ang usab nato sa maayong buhat. Kaya agad palahay, sa gugma sa kaluoy sa Dios, mas ihatag ko niya nato sa atong tulutag sa ang kaluwasan. Pero sa iya gihapon ang desisyon. Dili nato unhan ang desisyon sa Ginoo. Kay ang kahibalo sa Ginoo dili pwede nga isulod sa ato ang kahibalo. Kay kung atong isulod ang kahibalo sa Ginoo sa atong kahibalo sama na to sa katao nga nagakubkub o atabay diha sa iyo pangamala nga iyang plano ibuhuman na niya kubkub ang dagat mo iyang isulod niya ang mga atabay. Mga ang kahibalo ang dakong kahibalo dili pwede nga masulod sa gamay o kahibalo. Muna atong isulod sa itong mga hunahuna mga igsoon. Gani ha, kung angkon gayon si pastor na siya na maka. At nadungog man atong tanan. Kamu na yung mahibalo nga mo timbang-timbang ni atong iyaha tuba. Nga atong timaan nga sa 8:42 sawan nga ang bakakon anak kayo siya sa yawa. Ito rin ang tinanan mga igsoon ha. Kamu na di kita mag-angkon-angkon kita luwas na ta. Kay ngayon na ta, tuo, luwas na. Pero akong timanan nga ang pagtuo nga walay buhat, patay. Sumala pa sa Santiago, Diyos, 17. Now, kung ipangulong gihapon ko nato nga, kung mutuo ta, luwas na ta, katulad si Satanas, mutuo man siya ang Diyos, ang yawa, ito man ang Diyos, luwas na po na ito siya. Tubag, dili. Kaya mo rebelde sa Diyos, dili ka man pa sa iyo, sumala sa 2 Petro 2:4. Ang rebelde sa Diyos ng anghel, dili na niya pa sa iyo. Muna dili pa ay basihan ang pagtuo na luwas na ta. Kaya kinahanglan gihapon atong ubanan o mga maayo nga mga binhota. Kaya dili matahok man sumala sa itong pagtuo. Hukman man ta sumala sa itong binhota. Atong nasa 1 Corintios 7:19, kaya dili mahinungdanon kung tinulit ka o dili tinulit. Ang hinungdanon mao ang pagtuman sa kasubuan. Wala may nga dili nga dili hinungdanon kung tinulit ka o dili tinulit nga ang mahinungdanon mao ang pagtuo. Ang iyong dili mao ang pagtuman sa kasubuan mao ang hinungdanon. Lahat tumanong din ako, kinahanglan nga mabuhat sa ta. Ya sa Mateo 19:16-21, nga katumpot mo sulod sa Ginoo, kinahanglan nga umutuo siya sa Ginoo, ibaligyan niya yung masabdanan o buhatan sa batabos. Kaya kung ako tayo kita luwas na ta, nakabuhat na matala, kung ano magipapaligan ito mga pila-pila na kung karong buhatan sa batabos. Ganang, dili na to, kanang pag ako na dili ka na siya kumakaura. Kung dili, kung salamat ka na siya, napaagi sa pag-angkon nga lunlun opinion lamang ngayon siya. Dili kayo sinuot nga kita makaakusal sa pagkagalingon nga kita luwas na ta. Kung aragod sa Ginoo, ang Diyos na rin ang maghukom sumala sa unang Korinto 4:4. Huwag yun tayo labot kung maghukom-hukom sa pagkagalingon. Yan gamit ang Epeso 2:10. Epeso 2:8-9. Pero nga nung wala man lagi lapo sa 10. Yan ang tatong gilapo sa 10 na din lagi tayo ang pagtuo. Pag abot sa 10, ang giingon sa 10, kinahanglan gihapon nga mamuhat kita. Buhat ka, subay sa kaligot ng sige. Pero agad palahay sa dugma sa kalaw sa Diyos, makabaton kita sa kinabuhi nga wala na kita. Pero ang Diyos na gihapon, mo natuwa gihapon niya ang katapusan ng desisyon. Kaya sumala sa Salmo 11, ang Diyos matarong man yung maghuhuko. Buhat pa sa buhat, kung nagbuhat tao maayong buhat, gantihan ko ta niya, sumala sa itong maayong binuhatan. Kung nagbuhat ka pang buhat, balo sa puta o
sumala sa ako ang binimaka. Wala nga. Ang Diyos lagi maghukom. Ang Diyos makatarungan nga maghukom. Ya o kita mga tao, kita nga mga tao dili mo ta Diyos maghukom ta basi magdili ta makatarungan nga maghukom. Kay ako balik ko, wa bitay ka tungod nga maghukom sa pagdayon. Ang Diyos mo ay matarong nga maghukom. Kurang aron dili ta mahimo matarong aron nga kita Bulog yung tablo. hukman sa kabuhat ko sa Diyos, aron nga pinaagis ka Lord sa gugma sa Diyos, makasulod na po kita sa langit, sundon na ginagawa yung mga sugo na to uban sa mga buhat nga maayo, kay agad palahay, agantihan na niya kita sa Diyos sa kubang kulusad. O nga, nasa Matthew 16:27, ang anak sa tao hapit na moabot, uban sa himaya sa iyang amahan, hinulugan sa iyang mga anghel. O niya, basa niya ang pagsatag sa sumala sa iyang binhapa. Sumala sa binhapa, din sumala sa pagtuo. O din sumala sa binhapa. O niya, sa Mateo 7:21, hapon sa Regitres, din sa sapit sa Ginoo maluwas. Ito rin ginang palaro. Hurot ng oras ni Mugo. Moto ang ribatal sa negative side. Hindi karon kay kuba naman ang ribatal. Ato ta sa upit purong naman ang sunod ano.